ning tungura mga higala, nako ipaambit ninyo. Nako ipaambit ninyo nga may nang kamo makadungog yod sa akong interview dito sa lungsod sa Mabini mga higala. Ang lungsod sa Mabini mga higala, Kulbahinam. Kaya ang ilang mayor karon naglingkod, apilang yang bana, oy, gipailan magkaso sa ombudsman. Medyo delikado ba yun, kaya na yung mga dokumento. Unya, ang ilang kanhi mayor, si Mayor June Hayuma, ning balik. Boy, ning balik og lansar. So, rematch ni sa 2022. So, atong paminawan si Mayor June Hayuma, Jenner, Mayor June Hayuma, nya, mga musta ta, mangutan na sa taog, nga nung nibalik siya, isip mayor sa iyang lungsod sa Mabini. O ato ning giadto gid silang balay, og niya atong paminawan si former Mabini Mayor June Hayuma. Okay, magigala ni ato karon sa panimalay ni former Mabini Mayor June Hayuma ato pangamustahon. Iya ka ron tinguha na balik sa pagkamayor sa lungsod. Atong susyon kung unsay nakagat kaniya balikan ang kaniyang posisyon na mayor sa Mabini. Mayong buntag, Mayor. Mayong buntag, Sir Fred. Maayong pasang buntag sa itong mga kaigsunan diri sa lungsod sa Mabini na nagpaminaw sa panatuntunan ni Sir Fred. Okay, Mayor, una gid na akong pangutanan nimo. Unsa man ang nakaagat kanimo nga balikan ang imong palangga nga lungsod isip mayor? Ang una gyud ako nga paaghat, sir, nagsugod kini sa akong nakita nga problema nga dako diri sa among lungsod. Number 1, ang problema sa tubig. Noong ako'y na mayor, sir, nakapangayo ko og 30 million, amount of 30 million project para himuon og patubig, himo gamiton sa patubig aron makakuha tubig dito sa Barangay Marcelo Gibutang. Nalipay ko ngadtong mayor pa ko nasugdan ang proyekto. Pero akong gibaw-an dito nga ang nahimo day nga kontraktor, sir, o mag-igsunan mutug-an ako ninyo ang GC MGDI. Unya nangutan ako og taga-dis-aning kontraktor. Dihay ning una ko atong tungura nga taga Mindanao. Karon, sir, ako na magyung gibaw-an nga tinuod gyud. Ang nigawas nga sa maong construction firm ay si Brian Tanlim. Unya, ang assistant branch manager pod mga kaigsunan si iyang asawa nga karon kasalukuyan nga nahimong mayor sa lungsod sa Mabini. Unya, ang project manager, ang iya po, ang asawa po sa igsuon nga niya, igsuon sa iyang igsuon ni Mayor Ponji. Muna ang karon, ngano nga nitong anak ko ninyo, ngano gangut-ngut akong balatian karon, kay ako ang nangayo, hantod karon, sir, na natiling ghost kining projeka. Kay kini, ako guning ipaning kamuta, kay aron moabot ning tubiga, dili lamang ngadto sa Barangay Marcelo, Barangay Tambo, Barangay Concepcion, Barangay Minol, Barangay Kawayanan, moabot pa ning tubiga kay kusog kayo ning tubiga gikan sa bukid mga kaigsunan nga nilabog lang ning tubiga ngadto sa dagat. Karon wa gihapon mahuman. Unya, moabot man ta ning tubiga ngadto sa poblasyon 1, poblasyon 2, hangtod tangkingan kayang suplayan dinhi. Kung ayuhon gyud ni pagduma, sir. Unya, ang dako po dining tabang sa katawhan kay di nanta ni sila maglisod og pangita og tubig kay kusog lang ini kayong source. Ako gyud gikitan mo nang diha gyud gibutang namo nga kanang tubiga sayang mo guni kayo. Karon mga kaigsunan, nakatiwangwang hantod karon wa gihapon. Nakaistorya nako ang subcontractor kay gipasa dinhi. Ang subcontractor ningon, manong imo mang gibiyaan, sir? Gibiyaan ni nako, mayor, kay nakuha naman di ay ang bayad dinhi ni Brian Lim. Kay sumasa akong gingon, ang branch manager di ay dinhi kining construction firm ni si
Brian Tan Lim. Ngot-ngot babalion mga kaigsunan. Daghan pa ko ug itug-an ninyo puhon-puhon. Ug inyo kung pangutanon karon ngano mao ginay dako gyud nako kay naningkamot gyud ko nung nihawa ko des tang lungsod. Nagbilin ko 84 milyones. Karon nangutanan sab ko ug asa gidapat ang mga proyekto gikan sa kwarta nga akong gitawag og surplus nga nabili nako diha. Kanang kwarta mga kaigsunan diha na ko kuhaon ang 15 milyon para unta ipalit nako sa gagamitan sa atong niagi sa biktima sa audit. Pero subo paminawon giipit ko sa mga konsyales kay majority man lagi-lagilang konsyal, giipit ko monong kamo mga nabiktima kitang nabiktima sa audit ako tang tagaan adto mga panahona ug mga sin ug mga kagamitan para matukod ang inyong mga balay. Wa gyud koy nahimo, wa nako marilis ang kwarta. Mosta sa total kini og 84 milyon akong gibilin as surplus. Ako ron pangutan-on sab kay wa may nakit-takitan mo nako mutug-an ko kalaro. Ang nagmayor-mayor deron diha dili diay si Mayor Unji. Mga kaigsunan susihan ninyo ug tinud kay daghan ang balita. Unya visible pod kayo nga si Brian Tan Lim nganong naaman pirmi diha. Nya naa ba po koy gikit-an nga daghan pa gyud ko nga isumbong ninyo karon sunod mga adlaw. Kini si Brian Tan Lim, Mayor, mao ba ni ang bana ni Mayor Unji Lim? Tumpak ka sir, yun ang bana. O, si Unji Grace Lim, dumpuan na ako, anak na sa akong first cousin. Dili, way lipod-lipod. Mao bitaw na usahin nung danunta nga nahimik na lang ko. Luoy kayo ang lungsod sa Mabini, sir. So ang mga proyekto diha, doon na ba'y mga timailahan nga ang bana raso sa mayor nga usapod ka kontraktor mabarsad ang nag-implementar o nakakontrata na ng maong mga proyekto? Malinaw na malinaw, sir. Kasi ang sumasa kong giingon, ang contractor firm, ang construction firm nga gigamit ay GCMG. Siya ang branch manager. Katong panahon na dili pa mayor si Mayor Unji, siya ang assistant branch manager. Malinaw na malinaw. Mas sila ang kontraktor din Manong sila din ang manubag karon ngano nga pa man nimo agas. Kag ako gyud ug ingnon sila kapagasod ugma, palihog lang makaigsunan. Ato gyud o kayo ning ilawom din ning tubo kay napoy nitug-an ako nga mga undersize ang ipanggamit ini. Stella, no? So ang mga katawhan ni anang 5 ka barangay karon? Not only 5 sir, kay kayang abuto ni ngadto sa poblasyon 1, poblasyon 2 hantod sa Tangkigan nga pinakalisod kayo ang tubig diha. Sa akong mga kaigsunan sa lungsod sa Mabini, tabangi ko ninyo nga ato gyud ning mapaagas ning tubiga. Kay dili lang ang 6 ka barangay. Tan-aw nako kayang napo ngadto 12 ka barangay. Suplayan kay kusog kayo din ang bugwak gikan sa bukid ang tubig. Kini og ma-realize ganini ang patubig kay niadtong niagi. Ako gumingon niyo. Nga ni tubig yun dito sa Marcelo Beach. Manumanyo ko kaninyo magtinabangay ta. Palihog. Tabangi ko ninyo sa akong laban kay aron ang akong pangandoy og tingwa sa lungsod sa Mabini noon pa hanggang ngayon. Yon ang rason ko nganong ni-file ko og balik pagkamayon. Kay grabe ang katiwalian na ginawa dito ngayon. Mag-asawa ito. Okay, Mayor. So, salamat kayo sa inyong ay hatutan naminaw ang mga taga Mabini, nagpadayag siya sa iyang rason, no? Ngano nga mibalik siya paglansar karon batok sa naglingkod nga incumbent mayor sa Mabini. So inyo mang nadungog ang iyang mga rason. So kamo mga taga Mabini, kamo na ang magtulututimbang. Doon naman tayo kabuot, di ba? Di man kinahanglan nga bright ta, dili na. Common sense lang, di ba? Common sense lang. So tanawa o unsa gyud ang inyong lungsod karon nya kamo na ang bathala mga taga Mabini mo desisyon kung unsa o kinsa ang inyong pilion pagka mayor diha sa inyong lungsod karong
Mayo 12, 2025.